Kahon sa dagan sa trapiko na sinati sa Basak Marigondon Road o suba masulog takbayan sa Lapu-Lapu tunod sa duha ka mga drainage ug road concreting projects. Anong report? Bisan kung wala na'y klase, apan mas sinati gihapon ang bumper-to-bumper nga dagan sa mga sakinan, ilabi na sa may Basak Marigondon Road ug suba masulog. Sa iskina Basak Marigondon Road, nagpadayon karon ang 1.5 kilometers nga road concreting project nga gisugdan niadtong Hunyo 1. Busa nagpatuman karon ang City Traffic Management System kun CTMS sa Dakbayan ug one-way traffic sa dapit. Dapat on the 24 hours ang working para ang flow bitaw sa traffic kay para sa ingani okay lang karon kay vacation sa mga bata. What if kung gikuanin nila og kanang ting eskwela isod kayo aning magpa-doktor ta ba maglibot pa man dito nyang magdali tag kuan di ta ay tungod ani lakaw mi dito kay og mulbiyo mi samot man kadugay kay layo-layo baya para manis atong kayo nagbantahon na lang ma'am dalion ra man ka nila ma'am. Nagpadayon usab karon ang 1.8 kilometers nga road improvement with drainage facilities sa Agaton Soronio Street paingon sa Suba Masulog Suba Panas Road, Barangay Suba Basbas. Ug kay apiki ang daan sa dapit, nagpatuman usab og rerouting ang CTMS. Wala sila advisory tapos nagkalit-kalit lain-lain sa kang ilahang mga instruction. Kahapon ang namong dalan one way tapos karon no entry na sad so nakalibot yung grabe kahasol sa among mga matabangan sa among mga congressman. Kaganiha, may patawag og tigom si Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindy King Chan uban sa mga kontraktor sa naasoyng proyekto ug sa pangu sa CTMS. Giangkon sa kongresista nga ubay-ubay gayud ang mga reklamo kabahin sa kawot sa trapiko sa mong dapit ang nakabot sa iyang buhatan. Lakip sa mga mireklamo ang mga tourism stakeholders sama sa mga hotels ug resorts sa dapit. Siguro nami pagkuwang gamay sa wala dayon or walay advance jud kaayo na paybaw sa atong traffic rerouting no. So kani atong mga projects sa good with coordination ni with DPWH ug sa atong Lapu-Lapu City Engineering Office. So ato sa nang gitubag ang mga yango sa mga tao sa flooding, sa atong drainage problems. Gipasabot usab sa pangu sa CTMS, Mario Napoli, nga tungod sa kaapiki sa naisgutang mga daan, bugtong pagpatuman sa one-way traffic ang nakita nilang solusyon. Ang gid ang kontraktor kay malangan man sila ang ilang trabaho kung dili one way. Kay ang dako biya na mo paibot nang kuno na niya maghaul pa. So ang ilang hangyo nga one way gyud ang kasada gikan sa tumoy sa Panas paingon dito sa paingon na Sugtungan. Samtang gipasalig hinuon sa kongresista nga naminaw siya sa sentimiento sa mga taga Lapu-Lapu ug mipasalig man ang mga kontraktor nga paspasan nila ang trabaho. Mga maayo na gyud ni ang contractor ang ilang gi-awardan kana nang natong mga badlungon sa una nadugay kaayo. Kani ato yung mapakuan so gani gi-request nato kung pwede ang curing sa simento 3 days na lang. Ang 1.5 kilometers nga road concreting project sa Basak Marigondon Road nga nagkantidad og 33.7 million pesos gikatakdang mahuman karong Nobyembre 17, 2023. Samtang ang 1.8 road improvement with drainage facilities sa Suba Masulog Suba Panas gikatakdang mahuman karong Pebrero 25, 2024. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.